Rambol sa mga batanon sa Baez City, Negros Oriental, nakuha og video. Kapulisan mo pasaka og kaso batok sa mga nalambigit nga mga batanon. Ang dugang detalye sa report ni Mark Reggie Abella. Nahitabo ang lamok-lamok kadlaw ni atong Biyernes, September 8, matud sa hepe sa Baez City Police Station nga nahitabo ang rambol sa evacuation center sa Barangay 1. Dugang sa hepe nga tungod sa kahubog, nagkainitay ang duha ka grupo sa mga batanon atol sa pagsaulog sa kapistahan sa Baez City. Dinhi nahitabo ang pagpanglabay og botilya. Wala mo grabe ang rambol, humandaling nagpatunga ang miyembro sa kapulisan. Aron kalikayan ang kadaot, gimando sa hepe nga ipakuha ang mga botilya sulod sa diskuhan o gididaan ang pagdalaw og ilimnon sulod sa center. Gipadayon ang disko hangtod kini nahuman alas 3 na sa kadlawon. Sa tabang sa video nga nakakuha atol sa insidente, nailhan ang 5 ka mga batanon nga napasiugda sa karambola. Matud sa kapulisan, ilan ang giandam ang kasong alarms and scandals batok sa mga batanon. Isital na to. Dili na sila ma-lesson learned out of their kaya wala gud nila nga control lang ilang pagkahubog, pagkainom-inom, na silang mga barkada-barkada. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. GMA Regional TV Live.